hadlas kinabuhi kay mo gihatag diri kanamo sa prisko nga hangin o maayo ang dagan sa among lakaw ug adlaw. Salamat usab sa imong panalangin o proteksyon. Agad paunta nga kini magapadayon sa matag adlaw nga tanan. Kining tanan among isarig kanimo among langitnon nga Ama. Maayong gabi buhol, kumusta mga bulanon sa tibuok kalibutan? Ato mga radio listeners dinhi sa atong sibihanan sa DYTR Worldwide. Ato mga online viewers sa atong live streaming sa atong Facebook page o sa atong ang www.dytrbuhol.com. Kumusta? Atong na sinati rong adlaw ang init o doon na po'y pitsi-pitsi nga lindangaw. Kaya ang weather bulletin ipagawa sa pag-asa nga doon na nasab kita giatubang low pressure area diri sa Surigao gihapon mga kaigalahan. Nikat-kat na dito sa Leyte. Niapulos ni at bang din sa atong probinsya sa Bohol. Anyway, atong yapong ampo sa atong labaw ng magagahom nga iiway ta sa uwan. Iliwag sa nagtik panday. Iiway ta kay niyatong niyaging 2 ka buwan wag yo'y undang ang uwan o baoy ni hadla sa atong probinsya sa Bohol nga dunay 788 gikan sa kinatibuk ang 688 ka mga pamilya 688 families o 788 ka mga individual sa mga bulanon na dito tugpa sa mga evacuation center. Atong hisgotan karong kagabion, mga kaigalaan, mao ang giandam sa Office of Governance, Accountability and Review, CONUGAR, sa pagpasaka o kaso sa mga disminor acts sa Capitol Functionaries Tolaligan diadto ng labay nga namunuan sa Kapitolyo mga kagalaan. So mao na giandam karon sa ugar. Ang programa usab ni Congresswoman Vanessa Aumentado sa 2nd District parte sa livelihood na tupad tulong pagkabuhayan against displaced workers gipadayon karong tuig sa 2023 diha sa 14 ka mga lungsod nga adunay 346 ka mga barangay sa 2nd District. Ang atong gobernador Aris Aumentado mga kaigalaan iyang gitunol ngadto sa 489 ka mga evacuees ang mga hinabang food packs assistance dito sa nagdaiyang mga evacuation center. So makini atong mga hisgutanan karong gabihon. Kumusta ang inyong panihapon diha? Ready na ba? O ready na hala pang istokada na mo sa inyong kutsarang gisi o ang sa inyong kutsara o tinidor nga gisi. Happy Fiesta des Lungsod Carmen o Lungsod Sanda. Kaganina pista po diri sa Diwanon Baclayon.
Paingon ko sa tagbilaran kaninang udto, gahob ang kadalanan diya sa Giwanon. Moto nga, naginumdum ko sa akong sakop na presidente sa Barangay Lamstack diri sa Baclayon, chapter Makaygalaan. Nangutana ko, kumusta pastila ni Taliwan naman diya. Si kanhi konsihal o niyaging kapitan des Giwanon nga si Emmanuel Awe Tambis pinangga tunako nga presidente sa Baclayon sa Barangay Lamstack usatos pinangga nako nga presidente sa Bala sa kinatibok ang 40 City kalungsod sa Bohol. Pantog ra ganina paingos tagbilaran nga mura doon ni pugong nako ba. Nga moapit ko sa bahay ni Emmanuel Awe Tambis. Sus Ginoo ko. Tuwa naman di ay ubkas siya ika 40 ka mutuig di ay karong Domingo sa maning Domingo. Pizza dili karong pizza 20 di ay 22 I mean ika 40 ni Awe. Mana nga dili na ko kalimtan ang iyahang gawi nga presidente sa Balas Baclayon samtang ako pa'y provincial coordinator sa Bala Intiro Bohol. So sa insi nga to sa insi kapin katuig nga buutan to si Awe nga provincial nga Bala coordinator Bala president sa lungsod sa Baclayon. Matinahuron bisan tuod nga siya nahuman sa iyang panerbisyo pagkakapitan ni konsihal nihuman ang iyang siyang katuig nga pagkakonsihal yet padayong gyapon siya sa iyang pagka-presidente sa Balas Baclayon. Kining profiling sa Baclayon panahon sa iyang pagka-presidente nasud yun niya ubos sa iyang pagdumala ang tanang kabarangayan diri sa Baclayon 17 ka barangay ni ika-17 ng Islas Pabilakan dog profiling, dog registration nasud to ni Awe buutan kay ito hinayon mo istorya respetado tuana ni Taliwan di ay na Alzheimer siya muna diabetic sa to siya iyang bahay nagubain taon ni atong bagyong Udit so mani nga Awe sayod kami pag imo maging sakupan nga Bala sa Baclayon nga ikaw naa ka sa kiliran sa atong labaw magagawa. Salamat sa imuhang pagserbisyo sa mga Baclayanon sa natad na sa pamuhi sa panghiyupan kung ingon man ang imong dakong tabang sa pagparehistro, pagbakuna sa mga iro diri sa atong lungsod sa Baclayon. Ang imuhang legacy magpabilin, buhi ug lunhaw kanatong mga kaigsunan sa Baclayon. So mao kana mga kagalaan. Pista des Baclayon kanina. Imbitar mga ko siyang tig-agaw kaya pagumangkon nga patambungon ko sa hubkas ni Awe Tambis karong sunod dili rong Domingo sunod Domingo pastila ning kinabuhis daw magagalaan. Anyway ron ko na sab nato ato mga sakop sa pamilya na to ato mga estudyante nang huli na ba
ato mga sakop nga nagtrabaho sa pribado o pagpublikong opisinahan. Naguli na pa diha. Ato gining himuon nga habit ba? Garol-kolo nito mga sakos bay. Karong panahon na daghan kayong mga tinunturon. Basi mumanta na tag-morning ba? So ato ning batasanon nga ato yung monitoron ato mga sakos balay. Okay? O ready na yung panihapon diya, umbati mo. Ato malikon, happy fiesta. Diri sa Barangay Giwanon, Baclayon, sa lungsod sa Carmen o sa lungsod sa Anda. Nagsaulog silang kapistahan karon. Maoro'y kaadlawan sa pista. O diha, karong pizza 20, pista na kus Valencia. Happy pista, advance happy pista. O dire sa Kitape, mga kaigalaan, usanis atong diskusyon karon. Magsaulog po sa ilang tinuig na kapistahan in honor of Petron Santo Niño sa katapusang Sabado, Pizza 28, ning buwan sa Enero. Mauna yung mga kagalaan nga si Mayor Cariboy Monilas Camacho, si Vice Mayor Casisyon Camacho, mga sakop sa Sigunang Bayan, o atong municipal administrator nga si Ma'am Tisi Monilas Camacho, ana-ana sa hinugtanay nga pagpangandong sa kapistahan sa lungsod sa Hitafe, Bohol. January 27 and 28, adlang Biyernes o Sabado. Kining lungsod sa Hitafe, mga kaigalaan, nga magpista karong Enero 28, gasugod na ang ilang mga nightly activities. Dunay basketball, dunay mga pangga sa awit, bangga sa mga cultural activities, o ang ilang plaza diha sa Hitafe, puno sa mga padayan-dayan. Unya nakapiskay maguni Hitafe, magpista ni mga gilaan. Kaya ang mga best practices dito sa Hitafe, sa nasod sa Espanya, maako'y makita nato diha sa nataran sa atong lungsod sa Hitafe. Kana dito mga umbrella, natuwa dito sa kahanginan ba? Mao na maglibot diha sa mga kalye, palibot usab diha sa playground sa atong lungsod sa Hitafe. Colorful kayo, mga kaibigan. Why laing lungsod ang nihimo nini ang lungsod sa Hitafe? Siguro po og dapoy mo kopya. Muingo por matao, oy, kapiing. Kapiing mamudiha. Mga panglusod, alam mo, paloma-loma ba? May gabi sa ito kumpare, Mario Nilo Otsonko. Pre, kamusta? May gabi di po niya, pre. O ni Judge Inday Elio Otsonko, das Lungsod Scorelia, mga kaigalaan. So, mga ni, usa sa mga major highlights sa kapistahan sa lungsod sa Hitafe, mga kaigalaan. Mao kini ilang mga cultural competitions. Unya, dunay banda, mga live band, gikas Manila, gikan Sugbo. Mga na nakagahog sa kapistahan niya.
Unya, saan lang mismo pista, pagka Enero 28, doon ay kasalan ng bayan. Kasalan ng bayan. Katong nag-iipon-ipon ha, nanay na mga anak, nga way kasal-kasal, kaslon sila ng libre. Ang lokal na paghamanan pa si tatay mapay mo, dalit og mga pagkaon sa mga kinasal o sa ilang mga sakop sa pamilya, mga igalaan. Doon ay concert diya sa ilahang konsyerto sa ilahang bag-upang modernize nga gymnasium. Daghan kay mga pasundayag gikan sa mga elementary schools, high schools o sa ilang kolehiyo di Hitape. Pinibang DID night mga kaigalaan. So, mao ni nga dali yata na to ni. Kay doon naman sa display Sinolo, Hitape version. Niadtong 2018, diha tas fiesta si Hitape. Dito ta sa balay ni Ma'am T. Teresa Monillas Camacho ato Municipal Administrator. Di ko ka-imagine dito, pista man to, buntag niya po dito. Hantod na kautuhan ni kay, malagi na, marites mo ni Ma'am T. dito, pisos to mga tao. Kaya kining pista si Tape, kato ng mga barangay nga na sentro. Kato mga hilit-hilit ng mga barangay, lahi ko nagpista sila, Mayo. Mga nga, di ko ka-imagine ba sa preparasyon ni Mayor Mayor Camacho o ni Ma'am Tise. Nagilinya itong mga baryuhanon na mamistahay ba? O kadtong mga dumudoong nga mga bisita. Nagilinya. Tagas kayo. Pastilan to ilang hikay ni Ma'am Tise dito. Ihaw baka, kabaw, baboy. Nutana ko, ma'am, gusto man eh, mabag yun eh ang ginagahanon sa mga mamistahe sa ibang balay. Yes, yes, ma'am. Baon din sila. Nakakahawag yung tanan, mga kagalaan. Si Ma'am Tise yun, mo ay nagunay. Hasta si, atong panahon na, si Kariboy, kinetong mayoron, mao pa ang EBC Federated President. Ang mayor do panahon na si Casisyon Manggo di Kariboy. Pastilan to mga tao, mga galaan. Kalois Ginoo, pulos nakakaon, pulos busog sila. Dili man musugot si Ma'am Tise nga dili makakauntanan kaya gipagandaman man yun. Dagkong kaldiro, dagkong kawa ipaglutuan, mga kaigalaan. Mo di ay nga kini mga Camacho, dili yun man lukat sa lungsod sa Hitape. Umikan sa ilahang kuway puas bitaw nga pag-atiman sa mga Hitapinhons, mga kaigalaan. Pon-ponay mo, bisita ta dito. Mawag po ito makita dito ni. Tanan! Yung musol siyang balay. Makakaon, busog. Kung sa'y makaon nila ni Ma'am Tise o ni Mayor Kariboy, mapoy makaon sa mga tao. Ga-observe mo kita dito. So, mana nga, ining kapistahan sa Hitape karong pizza 28, 27, 28, gahaw ni. Kaya you can just imagine pila to kapistahan nga wa magsaon o gumikas pandemic 2019, 2021. Hasta 2022. Karon makita na to. Bibo ng pista, mga higalaan. So, advance, happy pista, Ma'am Tise, Mayor Kariboy, o Vice Mayor Casisyon, o sa Monillas,
Akamatsu family o nakanindot maguning kapistahan sa Itape. Kaya nga itong Gobernador Aris Imitado o si Vice o si Congresswoman Banban Imitado magyala mo muhatabag na sila o kuan, libre nga ban ba, perform, lingaw sa itong magkatawang si Itape, apel na katong mga dumuduog nga mga bisita. So, advance happy pista sa ato makatawan diya sa lungsod sa Itape, Bohol. May gabi usab ni Dr. Alan Robert Ratso usanis mga mag-iitang internist diya sa St. Luke Hospital sa Manila ato yung suon nga balili lungsod sa balili nga uwan bunga sa low pressure area o sa shear lines, mga duha ka buwan itong agwanta na itong mga bulanon. Niresulta kini ngadto na sa pag-hiklen o giayudahan ni Governor Aris Pintado nga 489 ka mga pamilya nga gitunulan og mga food packs. Nga makwet kini magagaan dito sa mga evacuation center sa nakanayang lungsod sa atong laluigang Bulanon. Nakadawa silang tag 5 ka kilong bugas, 8 ka mga dilata, 4 ka diflok, o 4 ka sardinas. Dito sa Claren, 146 ka mga pamilya, Inabanga, 38, Carmen, 74, Lobo, 38, Sibilya, 1, Pilar, 60, Alicia, 33, Kalate, 25, Katigdian na po, Marimbuhok, Siam, Kandihay, 17, Gindulman, 14, Lila, 19. Mao ni ang mga gidaghanon sa pamilya sa matag lungsod nga nakadawat og food packs assistance. Yatong bakwit sila hapon, di star usang adlaw, di pauli pa kahapon, usa ka gabi og itlo adlaw nilang puyo sa mga evacuation center. Sakto ko to, 5 kilong bugas. 4 ka sardinas, 4 ka piplok, mga kagalaan. So, ato ang mga kaisunan na dito sa mga evacuation center, kinsa gipalitira sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay sa atong mga mayor. Gumika niya atong pirtig yung garaa sa uwan nga maoy nakapamugla og baha. Ang uban ni subwak sa karsada o dito sa tugpa sa mga evacuation center mga galaan. Wa sila gutma. Wa sila gutma kaya diya may hinabang gikan sa kagaman ng probinsya. Ingani ni pagka-responsive kining administrasyon karon sa Kapitolyo. Doon dito sa ground, wa na yung mga seremonya pa. Nga magpa dili ito no ng mga ayuda ba o dili mo postura ito. Dili December na mga hinabang watong ilang naong ipapilit sa tinapa o biplok mga gagraan basta bugas. Pero kining administrasyon sa Kapitolyo karon why mga daang seremonya paabot ito wala December wala nang langas wala nang istorya
Nagipangutong na itong mga kaigsunan nga nasa evacuation center. So, mao na ang dakong diferensya magagalaan. Ato magaling may istorya din eh. Kay, diyatong nangaging rehimen sa Kapitolyo, katong pandemic ba, dihay tag sila to, 8 kilos bugas. Dili in December, bagay day hatas sa mga beneficiaries. So, dili mo diskurso to mga tahupan sa Kapitolyo kaniya to. 8 kilo ba to? 4 kilo. Dili hatag nila. Kaya waton pa itong ilang mga Ginoo. Agwan sa taon itong mga kisuntong mulanon. Tapok alas 12, abot alas 5 pales. Kunya, pag abot sa mga Ginoo sa Kapitolyo, diskurso magkalilisang yun. So, mga ilang binahot nga diskarte mga galaan. Dili ihatag ng bugas o dili mo postura. Pero kining administrasyon karon sa Kapitolyo lahi. Basta na lang hinabang pagpak na namatawa. Ipabuhagay na niya para humang istorya. Ipanggutor na sila niya. Mga dakong diferensya magiglaan. Yan ang minister pa ba postura ko diha. Yan ang patuwato ng mga tao. Kailangan naman ang mga hinabang diha, ayuda diha. Basta kompletong listahan, distribute. Mga na dakong diferensya magiglaan. Kining administrasyon na i-versus na itong naglabay nga ng rehimen. Das Kapitolyo ng mga postura pa, mo diskurso pa. Bila tinapa, bunta na pa sa noun. Astila mga kagalaan. Matinapa. Butagas na nga, napay lang noun dito nga. Sos, Ginoo ko. At itong bugas, ni may sticker. Muhatag ng hinabang, wala na ang lamas. Pag-abot sa mga ayuda, nasa mga evacuation center, nadiha ang itong mga evacuees, nadiha ang tinugyanan sa listahan gikan sa barangay Bacao sa lungsod, ihatag dahil na ang mga hinabang. Ganun dahan pa pag-seremonya. So, manay may tabor niya ito ng naging rehimen des Kapitolyo na dili ihatag ang ayuda o dili ka postura o way mga sticker ilang naong, ilang mga panagi papilit sa mga tinapa o bugas mga kagalaan. Napay dako nga tarpulen. So, ilang mga naong dito nga langkag ng itsura. Pero kinig administrasyon karon ni umitado mga galan, na may tabo. Tabo dito na, iatag na. Ano magdawag na ito mga evacuees na, masudlan. Dahil lang ginawaan sa mga pagkaon niya. Hindi pang gutom na, hindi pang kabuhi ng uban niya. Mari, dakong diferensya ba? Kini administrasyon karon versus yato ng naging namunuan sa Kapitolyo magigalaman. Mga bitang maingon ito mga tumabigong itong mga amigo bang mayor sudan sa Bilaran ba? Maingon nga Brad. So mayor, wine trigger ya. Nga naman ay mayor. Sama lang inyong idulo ninyo diha. Bisa usay forma, butang newspaper.
Ang wala na lang diha ka na maghihi. Katulad mo nung maghihi ang forma sa politiko ay butan newspaper. Pirating baik ang istorya. Pwede kang mahod ya, Brad. Ang wala nalibutan din sa newspaper, kaya maghihi, ito sa yung picture ninyo. Stilan magilaan. Nibiyo sa bato din atong kami commissioner o National Youth Chairman si Commissioner Benji Oliva. Magabihin mo niya, Commissioner Benji Oliva. So, mga magilaan, dako diferensya kining administrasyon karos Kapitolyo versus na ito ang lagi na puno sa Kapitolyo. Ngayon doon ay ayuda, doon ay mga katalagman panalitan. Natoa si evacuation center to mga tao. Bisan to itong mga kinarton na mga inabang ito para sa mga biktima o mga beneficiaries kita. Dili ihatag o dili pa mabot ang mga ginoo sa Kapitolyo. Kaya mo diskurso pa. Mo postura pa. Magbutang pang tarpulin. Pero kining administrasyon ng Kapitolyo ni Aris Ubitado, ito gobernador, na sa iyang dynamics mga ganang. Iya riha is, i-dispatsar dayon na mga ayuda o kumpito ng mga tao ang listahan. Wala na ang istorya riha. So mga magagalaan. Katawa, magaguna-huna. Ato magkumpara magagalaan. Dirikit tayo sa mga baryo sa Baklayan. Sirbato na ang mga conscience barangay nga. Alas 12, tuwanan mo dito sa barangay hall. Kaya nagbugas hinabang. Hanto na lang ang ubang sayo. Di mag alas 12. Uban alas 10:30. Sayo timo. Wapay alas 12, nagparking itong mga tao sa barangay hall. Abot na lang alas 5, magkailangan. Wala pa paabot ang Ginoo sa Kapitolyo. Pasti lang di malasa. Dito nagbugas, ha? Dito nagbugas. Dihatag mga alipores sa Kapitolyo, dito na. Detar puli kong pabal dito. Pasti lang agwanta sa mga tao. O niya, niabot mo kita niya ang Ginoo sa Kapitolyo, nidiskurso pa. Pasti lang binuhanga magagalaan. So, maune, dako diferensya kay kadtong napunuan sa Kapitolyo kanyanto o karon nga responsive ning kadala sa rindas Kapitolyo karon. Magagalaan. Atong oras alas 7. Utsonas kagabi yun. Ang ato ang komisuman sa segundo distrito nga si Banisa, Komentado, iyang gilunhaw ang iyang commitment sa ato mga tauhan diha sa segundo distrito sa 14 ka lungsod o sa 346 ka mga barangay sa pagpadayon sa iyang programa sa tulong pagkabuhayan alang sa mga displaced workers. Tupad. Kay, hindi ba ang programa dako kay nagikatabang sa atuwa mga kaison ng the second district niadtong panahon sa pandemic o sa baging ulit. Niadto lamang sa pandemic, daghan kaayo nato makaigsunan diha sa second district nga nawad-ang sa ilang panginabuhian. Gasira ilang mga sari-sari store, mga tindahan. Doon ay mga opisinahan pribado ng lokop kay nahutdan silang puhunan mga kailangan. Resulta kini ngadto na sa gatusan.
kamakaigsunan nato sa second district na huwag tangan sa ilahang livelihood. Doon ay mga overseas Filipino workers na taga second district nanguli gikan sa Saudi Arabia. Kaya ilang mga principal dito, ilang mga amo, ang ilang mga kompanya gitrabahoan dito kasi sira mga kailangan tumikan sa pandemic. Nanguli sila dinis ato. Pag uli din sa atong probinsya sa Bukol, nibalik sila panguma, ang uban nibalik pangisda para survival. Mauni nga ang tulong pangkabuhayan alang sa displaced workers. Gidesign kini sa atong nasudnon nga kagamanan pinagi sa Department of Labor and Unemployment. Duli nga mao'y gipadagay-day ngadto sa mga nakadayang probinsya, syudad ug lungsod. Henceforth, niyatong panahon nga kini si Ari Cementado mao pa ang congressman. Iya kining roll out ipadanggan diha sa iyang distrito. Nangayo siya og support gikan sa Department of Labor and Employment o sa iya makagalaan na senador kay doon naman lang sila allocation na sila nga madugangan ang mga beneficiaries nga maka-avail sa mga programa. You can just imagine kaya ang usa ka tupad beneficiary maka trabaho og napo ka adlaw o ang ilahang swelduhan matag adlaw 400 pesos a day. So latong istorya, so sa napo ka adlaw makakover ka na sila og 4,000 kapin. So dako na kay nagtabang mga kagalaan. Kato ato mga tagiyahan ng mga sari-sari store nga na sirhan tong ilahang tindahan. Makabangon, banhaw balik sa ilahang ginagmay na negosyo. 4,000 pesos o taron na mo gasto na. O taron lang yun pag-manage kining kwartaha. Makapabarog o balik na sa ginagmay nga pagi sa sari-sari store. 4,000 kapin. Ibutang ta ka ng katunga, doon na 2,000. Ikumpra ni mo mga itlog, mantika, tuyo, asin, bitsin. Dili man masiro na imong tindahan. Kay sagad, kadalasan sa atong mga kasilinganan, upalat mo diyang itlog, pabuntag. Kung upalat ka ng itlog na, apil na ng mantika, mga kagalaan. Apil na ng tuyo o ang asin, bitsin. So, natong istorya, kanang imong 2,000 nga imong i-roll out para mabulig-balik na imong sari-sari store, mo, kampante na ka niya mga igsunan. Basta tarungan na mo ha. So, ada pang ikatabang. Pero katuko pa ang uban pang mga balasubas, palabubo, buang ng swertres loto, tuapay tong its, tuapay sitaw na tare-tare, o buwang mailam sa lubihan. Ay mo patrubil, nga imong malikom sa napukad ng trabaho, kuwang pa mga gila. May ngabi ni paabot na board member sa Ilog ni, First District, Third District, Councilor Pondoy Borja, Pondoy Rambo Borja. Magabi ni Maradoy, watong #1 Councilor diya sa Skatona, si kumpare Tani Role. Pre,
Pagluto, balot, yung itik. Solo mga Indian. Andam lang midya galon, bali nag-tip si Bugnaw niya. Itulak sa imong balot ng itik. Karaban 21 days pa kana bang gamay pagpiso ba? Ayaw itong nagko, nagpako kay maglisod ang usap. Solo mi pre ni Bilbanal. Pareta ni. Musolo ni Bilbanal niya. Pagluto og 21 days nga balot niya itik niya. May gibihin. So, wala magagalaan. Tarungon na ni mo gasto. Sigurado, mabuhay balik ang imuhang tindahan, sari-sari, store nga na sira niya itong pandemic. Mauli gipaning kamutan karon. Sa atong congresswoman, Banban komentado sa 2nd District nga ang tupad magpabiling gini karon 2023 nga kadtong first beneficiary nini we-enroll na pagbalik para magpadayon ang ilang tinugdan sa panginabuhi nining panahon karon nga napatasa 60 to 70% ang recovery sa atong economic activity sa atong nasod nga Pilipinhon, mga gala. So, mga galaan diya sa 2nd District, ang inyong congressman diya, congresswoman, Vanessa Bintado, naningkakay ni. Gani, mga galaan. Nanuel ito. Ipasalamatan ni Congresswoman Vanessa Bintado o ang Vice President na si Jamie Puertos ang mga kadaguan sa Department of Labor and Employment sa Bohol nga benepisyo o 200 ka mga kaigsona na des barangay des lungsod sa Daguhoy. Dito itong congresswoman dito i-supervise sa panuwildo sa mga tupad workers dito. Gawas pa nito nagkagalang diha pa yun 190 ka mga tupad beneficiaries nagisilduan dito sa lungsod sa Trinidad, mga kagalaan. Gawas pa dito sa Trinidad, dihapag yun. 200 ka mga tupad workers nga nakadawat sa ilang tag 4,000 kada usa. Diha sa lungsod sa San Miguel, mga kagalaan. Dito sa Trinidad, dito ang panweldo gihimo sa Barangay Bungbong. Barangay Bungbong, mga kagalaan. So, maulit. Nadako kay pinag-epekto. You can just imagine, 190 ka mga trabahan. Dunay 200 ka mga workers sa trabahan. Dako na kayo ni o impact economically sa paginabuhian sa itong mga tauhan. Nini malungsora nga atong isgutan sa unahan. Mga kagalaan sa segundo distrito. Atong yun pirme, i-apel sa pag-ampo ang atoang kung gisuman diya nga si Vanessa Bintado nga katagaan sa pirme sa kanlagsek sa iyang panglawas. Nunot sa iyang paningkamot nga way puas naningkakay dito sa kauluhan nga kining tupad livelihood program magpabilin karong tuig sa 2023 aron makahatak ang tinugdog sa pagnabuhi. Sa ato ang mga kaigsunan sa 346 ka mga barangay sud sa 14
kalungsod sa 2nd District. Okay? Mga kaibigan, ang Office of Governance, Accountability and Review on OGAR, continuation ni sa itong discussion kagabi. Sa press conference niya itong nilabay ng Biyernes, that was January 13, Dias Capitolio. Gipadayag sa ilang chairman nga si former Capsec Johnny Basco, ni kani RPC Judge Susing Arcamo, ni kani Provincial Fiscal o Provincial Prosecutor si Attorney Dilusa, nga ilan ang gi-wrap up, giandam na ang kaso nga administratiba on the misdemeanor acts sa duha ka mga Capitol functionaries, mga kaibigan. Mag-hisgot ang mga misdemeanor acts. Ang ilang mga binuhatan, nawa na muhaon sa kalagdaan sa civil service o sa Republika 6713, mga kailangan. So, ilan ang yakan? Ilan ang forward na ito ni Governor Abbas Bintado Jorge Pirusal ang assistant. Umingon si Governor Bintado nga, go! I-file na. Upon consulting the Provincial Legal Office sa merit sa kaso, nakita dito nga ang case build-up is very strong. Muhatag og green light ang atong gobernador sa Provincial Legal Office nga pag-file sa mga kasong administrative, mga kaibigan. Pangutana, asa man i-file adto sa Ombudsman o dire sa Provincial Prosecutor's Office o kaha dito sa Civil Service Commission. Matod pa sa explanation, ato man naging pangutana gyud nga akong if I recall what my question was, akong pangutana. Under amnesty proceedings, ang accuser will file the administrative proceedings under the administrative proceedings issue. The accuser will request an appropriate venue. The accuser will file the amnesty proceedings is the Ombudsman and the Civil Service Commission to prevent public suspicion, to prevent suspicion under the bar of public opinion on bias or whatever. Manay linya sa na magagawa. Ang tubag nila ni retired judge sa Susing Arcamo o ni retired fiscal Dilusa na ilan ang konsulta ni diha sa civil service. Whatever combination sa OGAR, i-forward sa gobernador, o niya tagaan o green light sa gobernador nga go, i-file na. O ato daw sa Civil Service Commission. Ang advice commission was
preoccupied ang Civil Service Commission sa mga kaso nga ilang gigawat o under litigation, under disposal, na daghan mga kaso na tuwa sa ilang komisyon. Considering na dako ang scope, na sila-scope sila. So, dugay on resolution sa maong administrative case o ato i-file sa ilang komisyon. O dili po sa kumot, magsamot po istoryahan. Daghan kayo mga kaso administratiba o kriminal na tuwag isang sa ombudsman patok sa mga government officials and employees, including sa mga elected officials in government. Ako tayo siyang dito. Maabot o pilang anyos mga gagalaan. So, ang advice sa Civil Service Commission nga pag-create mo investigative bodies Kapitolyo niya. Let your governor, let your provincial chief executive to create investigative body to handle, to litigate, to try any administrative cases na ipasakwa sa mga capital officials and employees and violation of the provision of Republic Act 6713 na ng ilang mga disminor ng mga ipangbuhat. Abuso ba sa ilang gahong? Mapahimos ba sa ilang opisina? Which is disadvantageous to the interest of the Filipino taxpayers. So, ilang advice mga galaan sa Civil Service Commission. Amo tapos sa siyam, sir. Wala rin mo din ay pasaka na. So, mga kinagalaan na ang gobernador mupagawas na siya o executive order mag-create o investigative body na kuhantol sa mga complaints ito pagka din duha ka mga capital officials sa ilang misdemeanor acts sa ilang kasatan sa kumakas. Doon naman sa explanation, si Kabsig Basco, kabahin sa posisyon sa investigative body. Dahil taga-provincial legal office, doon ay taga-Bohol Provincial Economics League representing the rank and file ng mga empleyado sa Kapitolyo at mga regular employees. Di buro batas na jadi batas bisip. Pagkaman pang bro ani mga tanong. I-announce na mga ang ni-create na ni Governor Aris Pintado. Pag-worma, pag-omol sa investigate body. Now, explain retired Judge Arcamo of the retired prosecutor Dilus. Given the scenario na mamatungkol sa investigative body na kini mga opisyala na pasakaron of administrative case is created, pwede nilang i-apilar. They have the right to appeal the decision of the investigative body formed and created by the Office of Governor to the Civil Service Commission.
pwede i-appeal nila. He has the right na ilang i-appeal dito sa Civil Service Commission. Whether or not, the Civil Service Commission will deny sa pag-apilar sa mga desisyon. Makikita. Ila po nang ipapilar dito sa higher office sa Civil Service Commission. Ato ni kinasyon o magalanga, si media ra, hit-hit. Sa rin mo rin. Mayroon na kayo po. Kining inyong itanang, okay, broadcasters, kailan mahinaot? Ganatag kita o informasyon doon karon gid na. May gabi ba? Keep safe, keep safe. And good evening, everyone. Maukadto ang tulumanon. Maayong gabi puhon. Hangtod sa sunod natong panagbagat puhon. Daghang salamat ug maayong gabi. Ang programa nga inyong nabati usa ka binayran. Ang mga opinyon o Ang programa nga inyong nabati usa ka binayran. Ang mga Ang programa nga inyong nabati usa ka binayran. Ang mga pulong ug ang iyang gisgutan iya lamang sa tagdumala sa maong programa ug way labot kining sibiyahan. To waste